Naon sa man ka dong? Dong, nag-asa ka dong? Taga China ya. Half Chinese, half Pinoy, in short, Shinoy. Mao ba? Mao din sinito ka dong? Ya, nakoy pangutana ya ba? Ha? Say pangutana niyo dong? Kanang dili lusod dong ha? Ya, kanang building nga ya ba? Unsa kadugayan natukod na iya? Mga tuig po na nahuman dong ay. Gidugay na human og trabaho dong ba? Nganom day dong? Sa amo aya ba sa China? Sa kabuwaran na man nagtukod. Ha? Pihawa gid dong. High-tech na gid po dito sa ina dong. Ya, kanang simbahan ya, pila po nakabuo na tukod ya. Ngano day dong? Sa amo sa China ya, magtukod sila sa simbahan niya. Sa kasimana ya, humana. Mao ba dong? Gani na buntag dong. Wala pa man ang simbahan namo. What? Karang gabi na. Na naman. Naon sa man ka dong? Imposible man yung giingon niya. In short, Shinoy.